O atong pakpakan, mga hinigugma ko maigsuon, kining buhing pulong sa atong Ginoo. Sa maayong hapon, pag-usab ninyong tanan. Nainumdum mo sa inyong pinaka-memorable experience sa kinabuhi. Of course, kasabot ko, nga lalain man ta o mga memorable experiences, no? Hindi lang experience. Ang uban, siguro, pinaka-memorable nila ang graduation. Sa inahan siguro, ang pinaka-memorable, katong adlaw, nanganak siya for the first time. Ang uban, ang pinaka-memorable, katong adlaw nga nakaimpas siya sa utang. Isa may di malipay, ana, no? Nga naimpas nimo ang utang, pinaagi sa imong paninguha. Ug uban pa, no? Mangutana mo na ako, unsay akong pinaka-memorable experience kana maka-agik-ik kong katawa, siguro dito sa Africa. Kay ang akong kauban sa balay o sa ka-Afrikano, o grabe, gawas nga magkomedyahanay mi, pagkakusog mo katawa, natakdan ko og hangtod ang among mga silingang mga Muslim, natakdan po, inigsugod na mo katawa, murag magunom ang among lugar, tungod kay matakdan sila sa among agik-ik. So very good, no? Of course, na-obispo siya karon. O dili na ko ka-joke-joke. O dili na para sa una, no? Anyway, usa sa mga manindot. O muuyon man siguro mo nga, nindot handumon ang mga kagahapon, ilabi na gayod, kung may kalambigitan kini sa atong kinabuhi, o personal experience. Nindot, no? Kanang makaagik-ik ta ba kung atong mahinumduman. Those are very good moments, no? Katong mga sad moments, kung mahimo lang no, sa atuan nato, gusto nato ilubong sa kalimot. Katong mga painful memories, painful nga mga nahitabo sa atong kinabuhi, gusto na ito ilubong sa kalimot. Apan ang mga kagahapon nga adunay kalambigitan sa kapakyasan o kadaugan, kalampusan, nindot kaayong hinumduman pod in order to draw or to learn from these experiences. To be more strengthened, no? Kana mas malig-on pa ta, madasig, no? O musamot ang atong kalipay sa kinabuhi. Kabalo mo nga, giingon nga, ang pinakausik kunong adlaw sa atong mga kinabuhi, kanang mga adlawa nga wala gyud ka mokatawa. Those are the most wasted days of your life. Kanang wala gyud ka mokatawa. Nagpasabot nga dili ka malipayon. Nga? So mao na, no, ang purpose anang memories hadumanan para madasig ta pag-usab, no? Malig-on, mahatagan og more joy sa atong kinabuhi. Lisod, magpuyo, nga masulubon. Kisa may mga very strong persons nga okay ra nila ang dili sila malipayon. I think wala gid siguro, no? Kay gusto gid nato kung mahimo lang all the time happy. Amen? Kisa dili malipayon. Ha? Kisa may gusto dili magmalipayon. Wala man siguro. Kitang tanan.
We want to be happy. Amen? Sa mga namang inigugma ko maigsoon, no? O karong Domingguha, sa atong Ebanghelyo, si Jesus nga nabanhaw, miingon ngadto sa mga nangahadlok ka mga tinun-an, doon na ba kamoy makaon dire o dinhi? Sila mitubag kaniya o gahatag kaniya og isda. Gidawat niya, may kaon at tubangan sa mga tinun-an. Sa Ebanghelyo niya adtong Easter Sunday, si Jesus mipika sa pan uban sa duha ka tinun-an didto sa Emmaus o padulong sa Emmaus. O sa bersyon ni San Juan, si Jesus nagsugba og isda og nagdapit siya matinun-an, dali og pangaon kamo. So makita nato, no? Ang kinabuhi ni Jesus was a life of table fellowship. Pakig-uban sa iyang mga tinun-an ug sa uban diha sa lamesa. No? Sa mga health conscious, siguro moingon mo, wow, si Jesus, ang gusto niya mulikay sa mantika, kay sinugba maiyang gusto. Mulikay pod sa baboy, kay isda maiyang gusto. Di ba? So, pero mauna ang kinabuhi ni Jesus, no? Makig-uban gay na siya, makig-uban gina sa lamesa. Kay kanang lamesa, very kuan gina siya sacred, no? Para nako sagrado ang lamesa. Pero karon sayang kay iya na magkaon, kay lagi iya kupot cellphone, gadgets, wala na'y table fellowship bisan gani sa pamilya. Sayang, no? Nindot ka inang magkauban gib mo sa pamilya. Pero of course, the new o say nga na ani, has destroyed some values. Of course, naghatag ba siya kanindot, kayuhan, pero daghan sang na-destroy kanang atong strong family table fellowship, no? Nindot sa lamesa, no? Mga igsoon ko ni Kristo, ang usa ka ni manindot nga handumanan ang gihatag nila ni Jesus kanang iyang pakig-uban sa pagkaon, no? Oh? Diya sa iyang ministriya, si Jesus na ilhan gid siya sa pakig-ambit uban sa kadaghanan. Kung mainumdum mo, iyang gitandi ang gingarian sa Dios sa usa ka kumbira sa kasal. The kingdom of God is like a wedding banquet. No? Iyang gibuhat iyang unang milagro asaman sa Kana. Di nag-shortage ang alak o gusto niya i-save ang kalipay o para dili maulawan ang gikasal, gipadaghan niya ang alak o ang tanan nangalipay. No? Ato sa may namduman nga ang mga milagro ni Jesus may kalambigitan sa padaghan sa pagkaon. Dihang nagdaghan ang nagutom, gihimo ni Jesus ang milagro sa pagpadaghan sa pagkaon, no? The multiplication of the bread. Unya, siya mismo nakig-uban sa katawhan, no? So, mo ni, nindot kayo siya sa memory sa mga apostoles. Dili na si Jesus nga physical ang nakig-uban nila, pero si Jesus nga mahimayaong Kristo nagpadayon pakig-uban nila aron ipadangat kanila nga siya nabanhaw og magpabiling
uban kanila. So gikan sa kahadlok, sila nagmadasigon. Gikan sa pagkasirado sa kaugalingon tungkol sa kahadlok, sila nahimong open o courageous, no? Maisugon. O kini ilhanan nga si Jesus nagpadayon paglig-on kanila sa iyang mahimayaong lawas. O dinhi usab sa iyang pagpakita, itawag maning mga appearances of the risen Jesus, iya usab nga gikuha ang kahigayunan aron makapasabot kanila sa mga pulong nga wala nila masabti sa una. Samtang si Jesus nakikuban nila, they completely misunderstood Jesus. Never understood. Sa pagkabanhaw, gihinay-hinay ni Jesus, pagbalik ang ilang mga salabutan. So may nugod pa kumaigsoon ni Kristo, kita karon dili na nato kauban ang physical nga Jesus. Pero pagkadaghang handumanan o memories ang iyang gipaambit kanato, ilabi na gayod ang santos nga misa, din atong ginumduman active memory ang misteryo ni Kristo. Sumuna nga, inikalawat nato, actually ang atong gikalawat si Kristo nga nabanhaw. Ang atong pag-anambitay sa lawas og duko, kasinatian og presensya, nagdala o magdala kanato ngadto sa iniusang katilingban sa Dios. Mabita gitawag ni communion. No? Anong gitawag man ni communion? Mga lawat ta. Gitawag ni communion. Kay kanang lawas ni Kristo nga nabanhaw, maghugpong nato, dili magbuak-buak nato. Mawa na nga, kung dili ka kasal, you are not in communion with the church. Mawa na, hagiton gid ka magpakasal para mausa ka sa katilingban sa Dios. O, di ba? Dili mo tugot ang pari nga makalawat ka nga walay pa ka makasal. Of course, sa Africa, dali kay kontrolon, kay kabali-anay man sila. So na ay lay minister mo control. Kini, wala man ni makasal. O, di sa ka mga lawat. Pero diri sa tua, open naman kaayo, no? But anyway, ang idea is to be in communion with the church, to be in communion with Christ. Kaya mao ka na tuyo, si Kristo nga nabanhaw, atong gidawat, maka paiusa ka nato isip katilingban, no? Unya, makapadasig ka nato, paingon sa pagpinasayloay, pag-ingon sa kalambuan sa kinabuhi, pagdawat sa kapasayloan sa Diyos, o ang hagit sa 500 years of Christianity. So kung nakasunod mo sa mga liturhiya, no? Kato mga important liturgical events sa Cebu. Wow! Pagkanindot sa mga liturhiya, pagkaanindot sa mga reenactments, we have a very rich religious heritage. Pagkanindot sa atong gigikanan, no? Pagkanindot sa atong handumanan, kumitanaw mo sa mga pangitabo sa telebisyon, wow, very touching. Abot ko na tandog mo. No? Lumad, gibunyaga, no? Wow. Of course, ang atong mission karon, dili man ingon nga, himuon natong Kristiyano ang tibok kinabuhi ay kalibutan. Dili na ang hagit sa misyon. Kani, kami, kanang akong parokya,
60% lumad, 40% ang mga Katoliko, pila ka buok pamilya nga lumad, swerte na kung naay duha, Katoliko. Nganuman, kay nauna mag-abot ang Protestante. Ato ba silang gi-convert? Wala. Pero atong gipaninguha nga mapaanindot ang pakigiusa nato nila. Maila nila ang gugma sa Dios, ang kaayo sa Dios. That's all. Dili ta kinahanglan mo musangyaw pa para himuong Katoliko ang mga Muslim. Dili ta musangyaw ang katong abli, yes. Pero dili ta isangyaw ang pulong sa Dios, yes. Sa atong kinabuhi, maila nila na kita mga Kristiyanos. Mao na nga mo, pag-adto na ko sa Africa, wag gyud ko'y na-convert nga Muslim kay kabalo ko. Dili na mao'y akong misyon. Ang akong misyon nga mapailan ako si Kristo. Diya sa akong kinabuhi o diya sa among pag-ilanay. Mapaanindot namo ang among pagsinabtanay. Peace. Walay gubat sa among lugar, Muslim Christians. Kay ang simbahan, kami, nagkahugpong uban sa mga Muslim. We want peace. Ang gusto sa Kristyanismo, ang kalinaw, ang panagiusa, ug dili panag-away. Mao nay atong ipaambit. Kay maingon ta nga ang challenge sa 500 years is to proclaim the good news. Yes, the good news that God is a loving God. Period. Bisag unsay mahitabo, naa ang Dios sa atong kinabuhi. Mao nay atong ipaambit. Dili nato sila himuong i-convert. That is not. Unless gusto nila nga mamahimong usa nato. Welcome kayo, no? So inaot po unta mga igugma kung maigsuon nga kining atong handumanan sa Eucharistia nga atong gisaulog pirme, magdala ka nato sa kanang iningon sa pari nga go. Ikaw man sa misa. Missio Dei man na siya, no? Lakat ka mo o gisangyaw ang maing balita. Kana. Sabaw ka na, no? Hinaot pa unta nga kining handumanan ni Kristo sa atong kinabuhi. Maghatag ka nato, magbag-o ka nato, magligon ka nato, magdala ka nato sa kayusahan nga atong gipangandoy. Amen. Palihog manindog. At ipaday ka nato pagtuo, nagatuo ako.